Spread kindness ang ipakita og sayo nga mga pinaskuhan ang hatod sa mga staff sa Minglanilla District Hospital ug pipila ka masugbuanon sa 16 anyos nga kabus og mentally challenged ug sa anak nini. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kining video nga gipost online din usa ka babae ang mahinangpon kaayo nga nagtan-aw sa masuso nga naasod sa ospital. Og mihikap sa tiil sa masuso ang nakakuha og atensyon sa mga netizen. Kayang maong babae nga nailang si Abang ang inahan sa masuso. Usa ka 16 anyos nga mentally challenged ug mamasurahay. Wala una gipaduol kaniya ang masuso niadtong higayuna. Kay pipila ka adlaw kini nga naglaroy-laroy human niya biyae ang masuso sa ospital. Aron kalikayan nga magkasakit ang maong masuso. Nadala si Abang sa Minglanilla District Hospital niadtong Agosto 27 kay padung ng mga anak uban ang iyang 52 anyos nga inahan. Kinsa gihulagway usab nga adunay problema sa pangunahuna. Wa may bayranan sa iyang pagpanganak apan nagkinahanglan kini og mga gamit sama na lang sa sapot ug uban pa. Unang nagtinabangay ang social worker ug mga staff sa ospital. Nagtampo-tampo alang sa sapot ug diaper sa bata ug nagpuli-puli sa pagbantay niini. Hangtod nagpatabang ang social worker kang Minglanilla Konsehal JR de la Calzada. Kinsa pinaagi usab kaniya, nag-abot-abot ang mga tabang pinansyal ug uban pang mga panginahanglan nun sa masuso ug sa inahan niini. Luoy ko sa baby kay kun kami gatiman niya kun mo off ko adto sa station. Amulay balibala. So ang mga nurse pa diba? Oo. Ganahan mo sa damong nurse. Pag August 30 dito na nako nga na tabangan yung taon siya niya from mga netizens na to mo say nagtabang-tabang. Ug kay magkanunayan mang muduaw si Abang sa iyang anak nga naa sa ospital. Ila kining napasabot nga kinahanglan siyang maligo, gitudluan sa insaktong pagkugos sa masuso ug sa pag-breastfeed niini. Ang Minglanilla Municipal Social Welfare and Development Office ang nihimo og assessment kalabot sa pamilya ni Abang. Karon ma'am kay wala man joy modawat sa iyang bata. So nagnangit nangutana pud mi asa iya mga isuon. Ya, nangaminyo naman pud niya wala na poy mahatag nga information ang mama. So mao to ma'am sa karon nga among gibuhat is nangita gid mig center nga mabutangan. Sa side pud ni Abang ma'am nangita pud ping mga center kung naabay mo dawat sa iyang situation ba. Nagpatabang na usab si Dila Calzada sa kapulisan kung mahimo bang magukod ang nipahimos kang Abang nga minor de edad na, mentally challenged pa. O kung aduna ba'y tulubago ng iyang inahan. Ilabi na nga ikaduha na kining anak ni Abang. Ang unang anak babay, ang karon 2 anyos na o ganaa sa ilang paryente. Samtang naa pa na sa gawas ang kanang nagbuhat niya, possible pag yun si Abang mapahimuslan or it might not be Abang, it might be the same as Abang o condition nga dapat on the loose bitaw, so kailangan gini nato matagagos di siya. First thing that we should do is to find a complainant before finding the suspect kay o wala tay kumbaga probable cause pod nga mangita dayon og suspect if walay complainant. Maglisod man sa pag-istorya apan mapasalamaton si Abang sa mga tabang ug sa sayong pinaskuhan nga iyang nadawat ug sa iyang anak. Sa may kasturya nimo ngadto sa mga nitabang nimo ba? Mama, afam. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.